Sa una pa lang si Marjon ug Mayleng, bisan layo gugma nagpabiling. Panahon misulay sila gibulag, apan ng kasing-kasing wala gyud misalikway sa gugma. Katuig ang milabay, tagsa-tagsa ug dalan nilang gisudlan. Daghan ang mitungha sa ilang kinabuhi, apan wala gyud lain kay sila ra gihapon. Si Marjon wala mangita og si Maylen rang gihigugma. Si Maylen nagpabiling matinud anon, kay si Marjon rang gipili sa kasing-kasing. Sa sila sa kapalaran, bisan gibulag sa panahon. Kasakit nga ilang giagyaan, ang gugma maoy ilang sandigan. Sa matag kahadlo ug paglaom, ang ngalan sa usab usa maoy ilang kusog. Kung ibalik